sabay kahadluka. Kung kita lamang andam, o kung gibasa mo ang malaang kasulatan, ayaw nagkatingala niining hitabuan, kay kining tanan nahisulat na. Amay na ko na ikalipay, kay siya mo baling na sa dili manugay. Mga kasakit, mga hanaw na, ululun kalipay ang maamon ta. Kay siya nagsaan sa iyang mga katawhan, nga iyang balikan ug dadon sa